Ako siya i-prank. Ay, my loves. Fresh na fresh ah. Asa ako, wala mga Wala, ligo na nga. Palit na yung loves. Gusto may mong sudanon. Uy, akong problema gani. Ipag-abot na ako sa NBN. Wala na, sarado na. Naku, istorya ni Ari, may love sa to siyang istorya. My loves. Ato siya istoryahan, my loves. Kaya ganang dako naman gud siya makasabot na siya. Di pa pas hindi ko kasabot. Ha? Ato yung istorya, ato siyang sultian sa tinawag nga. Dili na to siya anak, adopted na siya. Anak, dili ka rin ang anak tinawag. Gati-gati ka kasi mama kayo siya. Mang, alas ko to na Gusto siya ka paglaon. makabalusin mo, mama. Mahulde, ugma, Gusto mang. ka makabalusin mo tinawag, mama. Mahulde na ugma, mang. Hawa di. 4 minutes lang, ay alas 4 lang, ma. It's a prank! Minsan ay dilig niya, mama. Tamo ka! Ano, di ay? Hawa di, abe! God! Kumayawan na naman. Hawa ka, imong lubot! Imong magulubot na kita di ako. Ulat na. Ano sa din na? And it's a prank! Samo ko eh! Pagdaot yun mo sa moment ba? Mang! Imong lubot! All day, ma, ugma. Ma, alas 4 lang. Ayaw, all day lang. Kaya dako to. Sa mukha, oy! Sa All day lang, ilong.